Mangudtong magisyot. Hapit tingin muluto kong litson kasyot. Bisa muluto. Kepuan lagi kasyot. Litson manok bisiga. Naon sad nato ni kay o pamamulutong pulutan. Na ni sa ilawom sa kakawan. Tangan ring palami ba? Inita. Init ng kayo eh. Manok Bisaya ni Ka Isyo. Kamay na lang mga duhan lang kadlaw. Luto na ni. Sige, babay mga kasyot. Amping mudra.